Aniya na ang mga dagkong balita karong adlawa sa One Mindanao. Miabot na sa 12 ang nadakpan sa paglapas sa Comelec gun ban sa Davao City. Siyam ka armas ug usa ka kutsilyo na kumpiska. 10-wheeler truck nga nag-ikis-ikis dayon bangga sa poste sa kuryente sa Davao City nawad-an daw og preno. Laing SUV na damay. Kapulisan, giimbestigahan ang gingong drug race sa National Highway sa Carmen, Davao del Norte. Mock election sa upat ka mga presinto sa Surigao del Norte, Barm ug Sulu, walay aberya sumala sa Comelec. Third ug fourth Mindanao leg sa GMA Masterclass Election 2025 Dapat Totoo Series, malampusong gipahigayon sa Cagayan de Oro City ug Bukidnon. Ito ang GMA Regional TV 1 Mindanao.